Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Huwebes, pitsa 1, niining bulan sa Hunyo. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon ato sa kita sa akong awit nga din giuluhan, Walay Mulabaw Kanimo. Walay mulabaw kanimo Ginoong Hesus. Walay mulabaw kanimo Ginoong Hesus. Ang ngalan mo kahibulungan, walay mulabaw kanimo. Walay mulabaw sa akong buhi nga Dios. Walay mulabaw sa akong buhi nga Dios. Ang ngalan niya kahibulungan, walay mulabaw sa Dios ko. Walay mulabaw kanimo amahan, walay mulabaw kanimo amahan. Ang ngalan mo kahibulungan, walay mulabaw kanimo. Kahibulungan, walay mulabaw kanimo. Walay mulabaw kanimo. Walay mulabaw kanimo. Walay mulabaw kanimo, nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. Ug karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulungog alan na usab nining ato mensahe. Kun abala anong pulong nining takna nga tumakita sa basahon sa Unang Korinto kapitulo 4 versikulo 3 santod na sa versikulo 21 nagingon dinhi.
Wala ako mabalaka nga hukman ako ninyo o sabisan unsang tawhanong hukmanan, kay wala man gani ako maghukom sa akong kaugalingon. Tinaw kaayo ang akong konsensya, apan wala kini magpasabot nga wala gayud ako'y sala. Ang ginuoray maghukom kanako. Busa, ayaw kamo paghukom kang bisan kinsa sa dili pa moabot ang hustong higayon. Ang katapusang paghukom unya nahimua sa pag-abot sa Ginoo, kay ipadayag niya ang ilad nga mga tinaguan ug ibutyag ang gililong nga mga tinguha sa kasing-kasing sa tao. Niatong adlawa, magdawat ang tagstagsa sa pagdaig nga angay kaniya gikan sa Dios. Kay tungod kaninyo mga igsoon, gihimo ko si Apollo ang akong kaugalingon nga panig-ingnan alang sa inyong kaayuhan aron makakat-on kamo sa pagkinabuhi sumala sa kasulatan, kay kinahanglan nga walay usa kaninyo nga magpalabi sa usa ka tawo og magtamay sa uban. Kay kinsay naghimo kaninyo nga labaw sa uban, dili ba ang Dios man ang naghatag kaninyo sa tanang butang? Nan ngano magpagarbo man kamo nga ingon og dili hinatag ang tanang butang nga anaa kaninyo? Ana-ana kaninyo ang tanang butang nga inyong gikinanglan, mga dato na kamo. Nahimo kamong mga hari bisan kun kami wala. Maayo unta nga nahari gayud kamo aron maghari kami uban kaninyo. Sa akong hunahuna, maurag ang Dios nagbutang kanamong mga apostolis sa labing ubos nga dapit. Sama kami sa mga tao nga gihukman nga patyon at ubangan sa katawhan, usa ka talan-aon alang sa tanang anghel ug sa tanang tao. Kay tungod kang Kristo kami mga buang-buang, apan maalamon kamo diha kang Kristo. Huyang kami apan kamo ligon, tinamay kami apan kamo pinasidunggan. Hangtod gayod ni ining mataknaa gigutom o giuhaw kami, nagkagidlay, gipamunalan o nadiindiin kami, apan bisan paniini, naningkamot gayod kami pagtrabaho aron mabuhi. Kung may mutonglo kanamo, manalangin kami, kung lutuson magpailob kami. Kon pakaulawan tubagon namo sa malumong mga pulong, hangtod karon na isama kami sa basura nga gisalibay diha sa yuta. Gisulat ko kini dili aron pagpakaulaw kaninyo kundili aron sa pagtudlo kaninyo, ingon nga pinangga kong mga anak. Kay bisan pa kon duna kamoy jismil ka mga magtutudlo diha kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan. Kay sa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, nahimo ako nga inyong amahan pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nga naa kaninyo. Busa naghangyo ako nga sundo ninyo ang akong panig-ingnan. Kay alang ni ining tuyoa, gipaanha ko kaninyo si Timoteo. Siya ang akong pinangga og buutang anak diha sa Ginoo. Pahinumduman kamo niya sa mga tulumanon nga akong gisunod sa bag-ong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, og nga akong gitudlo sa tanang mga iglesia sa tanang dapit. Pipila kaninyo na himong mapaitas unog nagdahom nga dili ako muduaw kaninyo. Kun motugot ang Dios, duawon ko kamo sa dili madugay. Og unya masayran ko kun unsay mahimo ni ining mga mapaitas on og dili lamang kun unsay ilang ikasulti. Kay ang gingharian sa Dios dili mga pulong lamang kun dili gahom. Hain may inyong palabihon. Moanha ba ko kaninyo nga magdalaglatigo o uban ba sa kasing-kasing nga may gugmaon og malumo? Mao kini ang ato mensahe kon balanong pulong nining takna o kini sumpay kagahapon o kini giuluhan mga apostoles ni Kristo. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Ulangit no namong amahan Dios nga balaan ani ano sab kami nining takna sa sayo nga kabuntagon. Amo na sab kang gipasidunggan og among gipasalamatan nining lain usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios, ani-ano sab kami karon, migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakutlo dinhi sa basahon sa unang Korinto. Ablihin na usab ang amo makasing-kasing karon ang dama kini nga mahimong kapugsan sa imong pulong aron nga sa kanunay kaming tanan padayon gayod nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Ginoon Dios, dihugi akong imong alagad nga magpaambit niini kay wala akoy mahimo kun wala ikaw. Ug akong giampo nga ikaw padayon nga magpanalangin sa makatawhan nga nahimong kabahin ini nga mambulhaton nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulog mga halad ug ampingi ang ila makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin o sab kadto makatawhan nga kanunay nagapaluyo sila mapagampo alang kanako ug alang ini nga mambulhaton. Panalangin ang tanang Kristohanon sa tibok kalibutan labi na niadto nagawali usab sa imong pulong sa bisan din nga dapit. Pasayloa kami o Dios sa among mga sala ug ayuha kadtong adunay mga sakit.
Amahan dalaygon ka sa walay katapusan, salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, ang tanan magingon. Amen. Ang atong mensahe karon makigsuonan kini sumpay kagahapon nga giuluhan mga apostoles ni Kristo. Ato na sayran nga ang kahulugan sa pulong apostol nagpasabot kana nga sulugoon ni Kristo. Sa ato pa si Pablo, si Apollo, si Pedro, silang Juan, silang Santiago, matawag sila nga mga apostoles tungod kay sila mga sulugoon man ni Kristo. Og hantod karon, si bisan kinsa nga mahimong sulugoon ni Kristo o mahimong alagad sa Ginoo nan matawag siya nga apostol sa Ginoo. Nanita sa pagpadayon karon ni atong mensahe nga din giuluhan mga apostoles ni Kristo. Ug nanata sa basahon sa Unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 3 hangtod na sa bersikulo 21 nagingon din Wala ako mabalaka nga hukman ako ninyo o sa bisan unsang tawhanong hukmanan kay wala man gani ako maghukom sa akong kaugalingon. Mga isoon dinhi sa bersikulo 3 gisgutan ni Apostol Pablo nga wala siya mabalaka nga hukman siya sa mga tao dito sa Korinto. Ambot ipasabot niini ni Apostol Pablo nga wa siya mabalaka kung dunay manghilabot niya o dunay mulibak niya o muhukom bato kaniya. Kay matod pa ni Apostol Pablo wa mangani niya hukme ang iyang kaugalingon ug unya alang kaniya tinaw ang iyang konsensya. Nganuman nga nasulti man kini ni Apostol Pablo mga igsoon tungod kay dinhi sa bersikulo 2 iya manggisgutan nga kinanglan nga ang usa ka sulugoon sa Ginoo magabinuutan gayod sa iyang agalon. O ambot pasabot ni Apostol Pablo nga kun ikaw mo serbisyo sa Ginoo mahimo na kang apostol sa Ginoo, mahimo kang sulugoon sa Ginoo, kinanglan nga matinud-anon ka sa imong agalon nga mao ang Ginoo, kinanglan nga magbinuutan ka sa imong pag-alagad. Sa ato pa mga igsoon, si Apostol Pablo nagbinuutan sa iyang pag-alagad sa Ginoo. Mao kana nga dili siya mahadlok nga hukman sa iyang isigataw labi na ni adto mga tao nga iyang giwalihan nganuman tun kay iyang gipaningkamutan nga siya mahimo nga maayong ihimplo o mahimong maayong modelo ngadto kanilang tanan. Ug mao kanay angay nga pagabuhaton sa tanan nga magawali sa pulong sa Dios nga magapaningkamot gayud siya diha sa iyang kinabuhi aron nga siya mahimo nga maayong modelo o mahimong maayong ihimplo ngadto sa uban. Ug niining pagiha among alagad sa Ginoo mahimo nga epektibo nga galamiton sa Ginoo. Kaya ato hinumduman mga igsoon nga ang alagad sa Ginoo tao lamang sama kanimo. Managsama ratang tanan mga igsoon. Mao kana nga kanatong mga tao nga nagalagad sa Ginoo importante nga magapaningkamot kitang tanan nga mahimo nga buutan o matarong atubangan sa atong buhi nga Dios. Kaya atong hinumduman nga ang basihan sa Dios sa iyang hukom kanato mao ang atong mga binuhatan. Kun ang atong makinabuhi na bag-o ba o ang atong kinabuhi nagpabilin lamang gihapon diha sa pagbuhat sa kangilaran o sa nagkayanlain nga matang sa mga kasalanan. Namatod pa ni Apostol Pablo mga igsoon dinhi sa bersikulo 3, wala siya mabalaka nga hukman siya sa mga tao tungod kay alang kaniya limpyo ang iyang konsensya. Sa ato pa naninuod siya sa mong pag-alagad sa Ginoo mao kana nga kun dunay mosaway kaniya diha siyang pag-alagad sa Ginoo, dili siya matarog ni ana, di siya maguol nganuman tun kay sa iyang kinabuhi, iya man nga gialagaran nga tinud-anay ang Ginoong Dios. Ug kitang mga tao nga nag-alagad na sa Ginoo, dili angay nga musaway sa alagad sa Dios. Kun aduna may kaluyahon among alagad sa Ginoo, dili siya angay nga sawayon tun kay nasayod ta nga siya tao lamang. Ug unsa atong buhaton, atong buhaton mao nga atong iampo ang alagad sa Ginoo. Aron ang Ginoong Dios mag-lig-on kaniya, magagiya kaniya, aron nga sa paagi nini among alagad sa Ginoo mahimo nga epektibo nga galamiton sa Ginoo. Aron nga tungod nini daghan pa ang makatawhan nga mahimo unya nga mga magtotoo sa diha nga masangyawan sila sa pulong sa Dios pinaagi sa iyang alagad. Padayon ta sa bersikulo 4, tinaw kaayo ang akong konsensya. Apan wala kini magpasabot nga wala gayud ako'y sala. Ang Ginoo ray maghukom kanako. Dinhi sa bersikulo 4, giskutan ni Apostol Pablo sa iyang pagkaapostol, matod pa niya nga tinaw ang iyang konsensya nga tininuod gayod ang iyang pag-alagad. Apan iyang giangkon nga
wala kini magpasabot nga wala gayud siya sala atubangan sa Dios. Sa ato pa sama kanimo si Pablo Taura. Bisan siya apostol sa Ginoo, apan siya Taura ug siya mapakyas ug makasala sama kanatong tanan. Niining bahina mga igsoon ato na sayran nga giangko ni Apostol Pablo nga siya duna o siya sala atubangan sa Dios. Apan ang nakanindot ni anang anaan ka sa Ginoo, kay kun makasala ka, umasipyat ka, mangayo mandayin ka og pasaylo ngadto sa Ginoo. Muni nakabintaha kun amaong tao moalagad sa Dios. Kay kun masipyat man ka o makasala ka, mudangup dayin ka sa Ginoo diha sa paghinulsol. Moingon dayin ka, Ginoo, nakasala ko, nasipyat ko Ginoo Dios, pasaylo ako sa akong mga sala. Limpiyuhin na usab ang akong nahugaw nga kasing-kasing. Og na nang pagiha, limpiyuhan na usab sa Ginoo ang maong kasing-kasing sa tao tungod kay ang atong Ginoo Dios mapinasayloon man. Ngani nagatudlo si Ginoo Jesucristo, nga kun ang imong isigataw makasala kanimo sa makadaghan nga higayon, kini ato gihapon nga pasayloon. Og kana nga kinaiya mga igsoon o batasan, mao kana ang batasan o kinaiya sa Dios nga bisan pag ang iyang mga katawhan makadaghan kini masipyat, makadaghan kini makasala, ang Ginoo mo pasaylo gayud kanila sa diha nga amo makatauhan mo dangop ngadto sa Ginoo Dios diha sa paghinulsol o pagpangigpasaylo diha sa ila nga mga sala. Nabalik ta, giangko ni Apostol Pablo mga igsoon nga limpyo ang iyang konsensya o nagpasabot ka na nga tinud-anay ang iyang pag-alagad ngadto sa tumbuhi nga Dios apan iyang giangkon nga wala kini magpasabot nga wala gayud siya sala. Niining bahina ato na sayran nga giangko ni Apostol Pablo nga sa iyang tawhanon nga kinaiya, doon na gyud gihapon siya mga sipyat o doon na gyud gihapon siya mga sala. Apan sige kaingon ko na, kung ikaw na si Ginoo, masipyat man ka, makasala man ka, apan kinahanglan nga manglimpyo gyud ka, kay ang sala makahugaw na si mong kinabuhi, busa unsay buhaton aron malimpyo ka, mo nang mangayo taog pasaylo ngadto sa Dios. Og sa diha nga mga ikagpasaylo nga to sa Dios, malimpyo ka pag-usab. Di na ka magpabilin nga hugaw nga numan tungod kay ang tao nga naana siya Ginoo, dili naman ganahan sa hugaw nga kinabuhi. Muna nga matag karunugunya, manglimpyo gyud ang mga tao nga anaana siya Ginoo. Ambot pasabot ni ana nga ang mga tao nga naana siya Ginoo, kanunay gyud magsusi sa iyang kaugalingon, og unya moingon, Ginoo pasaylo ako sa ako mga sala. Pasaylo ako sa akong makalapasan og nining pagiha malimpyo na usab ang kinabuhi sa maong tawo. Nadinhi usab sa bersikulo 4 mangisoon giiskutan ni Apostol Pablo nga ang Ginoong Dios ra ang muhukom kaniya. Sa ato pa mangisoon kitang mga tawo di gyud ta makahukom sa ato isigkatawo bisan pagkanantawhanan nakasala. Nganuman tur kay dili na atong buluhaton ang paghukom sa ato isigkatawo. Ang atong buluhaton mao nga kita magkinabuhi sa kabubuton sa Dios og dili manghilabot sa kinabuhi sa uban. Kay bisan pagkanantawhan na nagabuhat karon sa sala, kun amon tao maghinulso sa iyang sala, nan kalimtan sa Ginoo ang iyang mga sala, papason sa Ginoo ang iyang mga sala og isipon na dayon siya nga limpyo na atubangan sa Ginoo. Mao na nga dili kita makahukom sa atong isigkatawo. Og ang angay natong buhaton nga atong bantayan ang atong kaugalingon, kung ang atong pagkinabuhi nahisibo ba kining tanan uyon sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Padayon ta sa bersikulo 5. Busa ayaw kamo paghukom kang bisan kinsa sa dili pa moabot ang hustong higayon. Ang katapusang paghukom unya nahimua sa pag-abot sa Ginoo. Kay ipadayag niya ang ilad nga mga tinaguan ug ibutyag ang gililong nga mga tinguha sa kasing-kasing sa tao. Niatong adlawa magdawat ang tagstagsa sa pagdaig nga angay kaniya gikan sa Dios. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 5 gisguta ni Apostol Pablo nga dili gayud angay nga ang usa ka tawo muhukom ngadto sa iyang isigkatawo kay ang paghukom mga igsoon buhat kana sa Dios. Matod pa niya, busa ayaw kamo paghukom kang bisan kinsa sa dili pa moabot ang hustong higayon. O gisgutan nga ang katapusan nga paghukom unya nahimua sa pag-abot sa Ginoo. O ang katapusan nga hukom anhanana buhaton inigbalik na ni Ginoong Hesukristo. Og sa mong adlaw sa hukom sa Ginoo mga igsoon, ipadayag sa Ginoo ang ilad nga mga tinaguan nga gililong nga tinguha sa kasing-kasing sa tao.
sa ato pakining tanan nga ato mga sekreto mga isoon, mabutyag unya kini sa pag-abot unya sa hukom sa Ginoo. Mao kana nga kun ang tao dunay sekreto, nagtago kag sala sa imong kinabuhi, nan isurrender kana sa Ginoo. Mayon ka nga to sa Ginoong Diyos, Ginoo pasaylo ako niining akong mga tinaguan nga mga sala. Ug ang angay natong sugiran sa ato mga sala, mao nga atong Ginoong Diyos mga igsoon. Dili ang atong isigkatawo, kay kun motug-antas ta isigkatawo sa ato mga kasaypanan, hukman hinuon ta. Pero sa diha nga ang atong Ginoong Diyos mga atong tug-anan, iya ta nga pasayloon, nga naman kay ang atong Ginoong Diyos masinabuton man sa nga tanan. Napadayon ta. Nining adlaw mga igsoon nga ang Ginoong Diyos maghukom kanaton tanan. Giiskutan dinhi nga gawas nga madayag ang atong tinaguan nga mga ngilad nga matinguha ni anang adlawa dayigon usab sa Ginoong Diyos kadto mga tao nga nagmatinud-anon sa ilang pag-alagad sa Diyos. Busa kon gusto ta nga dayigon sa Diyos sa adlaw unya sa iyang hukom, importante nga ato nang bag-uhon ang ato makinabuhi. Og maning kamuta nga sa kanunay ang Ginoong Diyos mahimaya umalipay siya nga magasudong sa aton tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ugma ato na usab kini nga padayonon o karong panahon na usab nga kung magahimo sa pag-ampo. Og diyo tayong kahilom, kaya kung ang pagkasugdan among pag-ampo uban sa awit nga naguluhan, sa diyo tayong hikap mo Ginoo o sinatia. Si Ginoso Kristo ang ato mananambal kay walay dili mahimo sa Diyos. Siya mo ayos mabalatian, musulbad sa mga problema, magtagbos na ng Panginanglan, ug magatubag ni ini nga maong pagampo. Sa tutay ikapugi no. Langit no namong amahan, Dios nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga duna kay mga alagad nga imong gigamit sama sa mga apostoles. Aron gayod nga mapadayon ang pagwali sa imong pulong, aron nga tungod niini daghan ang mabag-o og daghan ang maluwas. O Dios, pasayloa kami sa tanan namo nga mga kasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat. Tugasi amo makasing-kasing ug himo akining limpyo o putli diha sa imong atubangan. O Dios, panalipdi kaming tanan og kurala sa imong gahom, iiway sa tanan dagway sa makadautan ug sulbarang amo mga problema. Og bubui kami sa imong mga panalangin, labi na sa imong makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga nagatod sa ilay kapulog mga halad ug ang pingi ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin ni O Dios ang buhat sila makamot samas pamaol panagat negosyo, pamuy kayo panaguban panginadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha O Dios ang buta, bungol, bakol, amang, piang, sanla, arthritis, diabetes, cancer, goiter, ulcer, high blood, leukemia, sakit sa kasing-kasing, sakit sa kidney, sakit sa baga, sakit sa mata, nervyos, tumor sa utok, mga grabe ginagmay masakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, internal o external nga balatian, milagruhi o Dios maluoy ka. Og pinagis kamahanan nga ngala ni Ginoso Kristo, akong giabog o ginginlan ang madatang espiritu masakit o mabalatian, gula ka mo pawa sa ngala ni Ginoso Kristo. O Dios, milagruhi ang kadausa maluoy ka. Og baguha sa ingpit ay mo makatauhan tangtanga ang mabisyo. Og himo ang tibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagi kalinaw among panimalay. Ihataw sa bang kalinaw ni among nasod nga Pilipinas sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kini Dios makasamok makatalagman mabalatian sa magubat o kapubrihon. Og amo sang giampo ang kaluwasan alang sa daghang pangkatauhan. Og kaluoy o Dios ang tanang gipablisingan sa imong makatauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso og epektibo silang paggamit sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Og itugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Huwebes. Ngang imong tabang kaluoy grasya pagpanalipod o pagpanalangin amo na usab nga maambitan. Dalaygon ka o Dios walay katapusan sa ngalan ni Ginoso Kristo. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kini mo makatauhan diin malipayon kinasingkasing nga nagatod sa ilay kapulo og mga halad
tabang og donasyon alang ninimbulato na. Akong gipasalamatan si Jackie Lou Habahab sa Magpataw Lala, Lanao del Norte. Nigagaatay sa Proctris Bagigikon Magsaysay LDN ni Roberto Argiliar sa Kauswagan LDN sa atong igsoon sa Kauswagan East Indy ni Nanay Arlida Pilapil Sidrumi uban siyang pamilya sa Proxinco Bagong Dawis Baroy Lanao del Norte ni Soledad R. Morato sa Dalama Tugaya Tubod ni Bertoldo Lopez sa Dao Tinasas Lala ni Felix Ogdilia P. Solutorio sa Proctris San Antonio Tubod ni Trixie Nabalis sa Likapaw Tubod o ni Flor A. Nagita. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod o ang atong Ginoon Dios magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlaw Hunyo 1, adlaw ta nga Huwebes ang ato nga mong panagtigom anha pagaymoon sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte karong alas 8 sa buntag. Og mang adlaw Hunyo 2, adlaw nga Biyernes. Anha ako sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City, alas 11 sa buntag. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa Magsaysay Park sa Davao City. Hunyo 3, adlaw Sabado. Anha sa District Plaza sa Toril, Davao City, alas 8 sa buntag. Pagkalas 9, anha sa Residensya ni Evangeline P. Diaz sa Motorpol Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur. At bang sa Tokwens Corporation nga nagbaligyag mga multicab tapad sa junk shop. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Dagohoy Street, Digo City, Loyo sa RCBC. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jimbel Gihing Hagunoy, Davao del Sur. Diha kahunong sa eskina sa highway nga may dakong karitula nga dunay marka nga 18 Sigal Shooting Range. Musulod ka diha din unahan gamay mga 20 metros muliko kapatuo. Then pag-abot sa unahan, dunay waiting shed ug unahan sa waiting shed na ay coral nga color blue. Mauna na ang balay ni Tatay Miguel Toripalma ug makita ra na siya sa highway. Hunyo 4, adlaw Domingo. Anha ako sa residensya ni Tatay Jubil Makuto Senior. Alas 8 sa buntag sa tabing ilog New Corelia, Davao del Norte. At bang sa public market. Pagkalas 10, anha sa residensya ni Tatay Rudy ug Nanay Marcy Salmon sa Purok Busilak, Pereira Street. Magugpo West Tagum City. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental. Hunyo 5, adlong Lunes, anha sa Abit Salon. Alas 9 sa buntag sa Purok 11, Fatima, Compostela, Davao de Oro. Unahan gamay sa menteryo. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Nanay Rosa Biho sa Purok 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, diadapit sa May Jesus Ice Cream. Pagkalas 2 sa hapon, anha ni Leticia Pamaong, kilid sa Itel Pharmacy, sa Pamaong Building, Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Hunyo 6, adlaw Martes, anha sa residensya ni Mary Ann Julie 5, alas 9 sa buntag, sa Villarosa Subdivision, Darbdico Village, Purok de City, New Visayas, Panabo City. Hunyo 8, sa Caninsing San Francisco, Camote, Cebu. Hunyo 9, sa Tagbilaran City. Hunyo 11 sa Lampuyang PB Corpus, Patagdumurog ug Sentro Placer Masbate. Hunyo 12 sa Kawayan Masbate, Puro Placer ug Tadloy Luna Placer. Hunyo 14 sa Lanao Danbantayan, San Remio ug Dunsi Antigua Borbon. Hunyo 16 sa Aboyog Liti, Baybay City. Ito matalom ug Hindang Liti. Ug alang ni atong gusto mo tabang ninimbulato na, text lang sa konselpo number 0907-41-550. Osbon ko, 0907-1111-550. O kini akong wali din sa radyo, inyo sa madungog sa itong YouTube channel nga Prince Lark. Ug hanto na sa ugma, kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios. Ug ang walay pagkapalo nga pagdasig sa balang Espiritu. Mana kanunay kanatuntanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matukngan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon,
o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing alang sa pagtapang ni ini nga maong buluhaton? Ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.